Good day everyone and welcome once again to our weekly AGIO PIA 7 forum. Karong adlaw ani anaw sab kita nanukad sa atong buhatan sa PIA 7 Regional Office. And with us today is the official from the National Nutrition Council who will discuss about food and security here in Central Visayas. Kumusta naman ang food situation nato dinhi sa atong lugar? So please join us in this informative discussion which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. We are on live broadcast over DYMR Cebu Radio Pilipinas and delayed telecast on MyTV Channel 30. That's every Monday to Saturday at 3 p.m. So I'm Hazel Gloria of PIA and with me is my colleague Morganda Saludar who will introduce our guest karong adlaw. More maing adlaw nimo diha. Yes, Ma'am Hayes, maing adlaw ug daghan kayong salamat. Maing adlaw usab sa ato ang mga suking pigpaminaw og pigtan-aw no sa ato ang DYMR Radio Pilipinas ug sa MyTV Channel 30. Karong adlaw kuyog nato ang ato ang representative or official from the National Nutrition Council dinhi sa Central Visayas, si Ma'am Nasodi G. Soluta, ang ato ang Nutrition Officer to Ma'am maing adlaw. And Happy Nutrition Month. Yes, no tinuod no kay buwan pa karon sa nutrition. Bitaw buwan pa dun sa Okay. nutrition. So, more no pangayuan na tog opening statement si Ma'am Nas. Sige, so sa atong mga naglantaw karon, again, Happy Nutrition Month. So karon magstorya man ta kabahin sa food and nutrition security. Ato jung hibawon kung sakto ba jud ang gikaon, sakto ba kung gikuwang batag kapagkaon sa Central Visayas sa atong rehiyon, o unsa ba jud ang mga gipangkaon karon sa atong mga katawhanan sa Central Visayas. Okay, more no. So naghisgot naman gud si Ma'am Nas no sa ato ang food and nutrition security. Yeah. So, Ma'am, can you tell us more about this kung unsa gani siya ang food security para daghan kay siguro karon ato mga tigsuking tigpaminaw ug ato ang tigtan-aw no sa may TV nga wala sila makaibaw kung unsa gani ang food security. Sige, so bali, kung ingon gani kag food security, mauna siya ang kanang kuan. Nagpabalok na naabatay sakto na amount, availability, and kanang kuan, accessibility sa atong pagkaon. So, duwa na sila. Available ba ang pagkaon? Naabatay mapalit? Accessible ba kung naabutay kapalit? So, duwa na siya. Mura na siyang food security. Yes. Pero kung maghisgot na pod ganita og food and nutrition security, lahi pa jud ni siya kay nagsulod na ta og nutrition na input. Kung naa gani nutrition na input, meaning na pod ana, sakto ba ang atong pagpili nya nagamit ba kini og saktarong sa atong lawas. So part ni siya sa nutrition kung na panahon man good na pwede ta ni palit ng pagkaon, kaya natong mopalit og pagkaon. Pero insakto ba niya siya para paggamit sa atong lawas? Mahulpot nang mutaas ang atong malnutrition rate diri sa kuan kung dili ta nutrition secure. Ano? Doon na ba yung mga nutrients no ang gikaon Yes. sa mga tao kay importante Oo. gyud no nga kanang naay nutrients kay makahatag ni og maayong ang lawas nato. Kay kanang according gani sa atong mga survey, actually kanang ang sa Central Visayas kuno wala man tan ni gutom jud kay maning kamot man jud ta og kaon. Pero ang atong problem lang bisag makakaon ta, dili pud ta sigurado na nutrition kanang kuan siya sakto ang nutrition ani. So mao na ang atong problema. Sometimes food secure ta pero dili ta nutrition secure. Yes. Dili sustansyado ang atong pagkaon. So dili lang day igo ma'am no nga sakto ang ato ang pagkaon, ang ato mga gipangkaon dapat sakto siya pero hanapon siya yung mga sustansya. Yes. Kay kanang kuan pod na sila. Gi-check pod na nato daghan kini sila ng mga factors na gilantaw nato. Pwede ni sila na part na kanang food security. Syempre ang dili nato makalimtan ang atong mga friends from the Department of Agriculture.
kay sila man jud dapat ang kanang gika ang nagkuan nato for kanang food security, meaning kung wala tayong sakto na pananom, salamat kayo di ay sa atong mga farmers, kung wala tayong sakto na mga pananom or wala tayong enough na food available, ikuangan na po dili kulang ang mapalit sa atong mga sa katong community na. Pero sa pagpili na po sa katong mga tig-prepare o pagkaon or katong kay usually diri sa Central Visayas mamalit naman lamang ta o kanang karinderya o nana, so kung kulang po ang atong kapilian, kulang gyapon ta sa nutrisyon. So kumusta man mamang atong situation sa atong food karon dinhi sa Central Visayas? Sige. So sa Central Visayas actually nagkalahi-lahi ta. Depende po siya sa kanang atong area, no? For example, manggod in Cebu, the Cebu province, sa Cebu province manggod, daghan kayong tao nga gamay-gamay lang ang atong pagkakuhaan o pagkaon, di ba? Gamay lang ang atong nag-produce og pagkaon. So medyo ni mahal ang atong bilihin, ang kanang kuan prices. So dira makaingon po ta na dili ta inana jud ka secure. Kay kung panalitan, hapit na ang tigsweldohan, kanang hapit na mahurot ang imong budget. O dili na ka secure ana. Pero kung dito na pod ang imong time sa kanang sa Bohol, mga inana or sa Negros na naay dako-dako na rural areas, mas food secure sila. Pero pananglitan pod kung example sa Negros na mas daghan sila og sugarcane kaysa sa vegetable na produce, mas gamay pod ang ilang security. So makita pod na nato sila sa atong mga malnutrition rate. Mo reflect na siya sa atong malnutrition rate. Makita nimo na daghan ang mga bata na gutom sa mga areas na dili kaayo inana ang food secure. So, with that concern, with that problem, issue, unsa may gibuhat sa National Nutrition Council nato? Sa National Nutrition Council, we have established a few kanang pilot areas for food or early warning, no, for food and nutrition security systems. So unsa maghihimo ani ng mga areas na atay karon, na atay tulo na running and isa na upcoming. So isa sa Buenavista sa Bohol, another in Carmen, Cebu. Ang third nato last year nagiput up is in Dalaget, which is kanang atong kuan gani og vegetables. And ang last nato na kanang kuan for this year is Alcantara sa Cebu. So ano man ni sila na mga areas? These areas will show kanang and in advance kung naabay padulong na food insecurity. So bali, lantaw ni siya, grabe gani na siya na kanang type sa survey, imulantaw gani ni sila og kanang mulantaw na sila unsa kadaghanon ba jud ang uwan, unsa kadaghanon ang kanang kuan rice for this season, unsa ang prices sa talong, sa kanang chicken inana. So balik kung gilantaw na nato ang mga inana ng mga kuan for this like example quarter, next quarter ma-foresee na nato kung naabay food insecurity pagka next time. Okay. So, unsay sumo na siyang purpose sa kanang early warning System. Yes. Unsa ni siya? Unsa ni siya nga kanang Conduct niya yes, test. oo. Kung tagin na kandak na test. Kuan, ang early warning system is gikan ni siya sa Food and Agriculture na organization sa FAO. Ang gihimo lang ani niya is gilantaw nato ang different factors na makakontribute sa food and nutrition security. Tapos, ang gihimo nila is we have to check if naabay enough for the next quarter. So, bali, mulantaw ta sa agriculture. Example, tama ra ba ang atong mga gipang tanom ba karon? On schedule ba sila or not? So, an example of what happened was like in Buenavista, Bohol. Nahitabo sa una is that, di ba, last year, if you can remember, naatay marag El Nino na medyo kusog-kusog, di ba? So, dito nakita na mo na beforehand pa lang, dapat schedule man nila tigtanom o palay. Wala naman sila katanom enough, kaya wala enough ka ng water. So nahitabo pagka next quarter nakita jud namo ang kanang effects ani niya, kay nakita namo na way labot na ni mahal ang presyo sa bugas sa dito na area
nitaas pod ang food insecurity. Nakita namo na ang mga bata nanganiwang, nakita pod namo nakadaghanan sa mga panimalay nag coping mechanism ang tawag namo ani nila, nangutang na lang ba, nagkanang kuan ba, nangita og laing paagi para lang makakaon. So kani siya na type of monitoring system is very helpful to LGUs, especially those na kanang unsa na kanang kuan kayo sa food security. Mao nang isa sa among gi-target this year is dito na pud ta sa south. So Alcantarata this year. So, nganong kaniman nga tulo ka areas or municipalities ang gipili sa NNC ra ba ang NNC. nagpili ani? NNC with the Provincial Nutrition Committee sa Cebu Province, or kung dito sa Bohol pod na province. These areas lang were selected kay kuan sila. Una sa tanan, example, Dalagit has katong ilang vegetable man na sila na production. Taas po gamay sila sa malnutrition rate in the past few years. Other than that, makita po nato na naay mga different factors. Like example, katong sa Buena Vista sa Bohol, kay part sila sa katong mga kuan sa disasters. So, Mag-mention kanina, for example, katong sa Buena Vista, nga nagnihit ang pagkaon. So in that case, ma'am, nabatay gihimo nga murag matawag nato nga hunger mitigation para matabangan to natong komunidad nga apektado sa hinay nga production gumikan sa katong wala nakapananom ang mga tao. Yes, may jud na pangutanan na nimo kay ang pinakatumong man jud aning FNS, EWS na kanang monitoring is makahabutang tag mitigation programs. Makahelp siya og plano ang LGU man lamang maka-plan ahead, no? Beforehand, before pamitabo siya, maka-worsen pa siya, makaplano na sila. So what we did was that we helped the LGU kay LGU base manggod ni sila. Tabangan na mo ang LGU na managana na daan. So dito na nag-start na. So siyempre nagbukuan sila og mga backyard gardens nila, gi-check nila katong mga kulangan og water kay kanang kuan ang supply mga na. So kana sila na part. Siyempre nag-ask pud me og kanang technical assistance from the Department of Agriculture kay sila man jud ang expert ani. Effort, ma'am, nas in coordination good sa LGUs, no? Yes, with the LGUC. So far, ma'am, kumusta man ang response sa atong mga LGUs? Sa mga LGUs nato, they're actually very responsive and proactive, no? Kay example, si Buena Vista already did their kanang planning for it. Si Carmen in Cebu is also very proactive. Ang sa ilahan naman po, kay ang among nakita na ay kanang problem bitaw food insecurity na medyo long term ang ilaha pang kanang dugayan, so meaning taas sila og mga stunting mga inana sa una. So ang inaapang gihimo is nag-add ta og ways para ma-food secure ang household na lang. So household level, nag-start na sila og mga backyard gardens. So nag-backyard gardens, nagkanang push jud sila og backyard gardens para man lang puno kung mahal na jud kayo ang kanang presyo sa mga makaon kanang paliliton, at least na kay mapupo. So mao nang ilang gihimo didto, which is actually working kay they have kanang reduced naman pod sa ilang malnutrition rate. Okay. So, pila ka municipalities inyong target ani? Naba mo yung target nga plano ani? As of karon, we have 4 pa lang kay working pa man jud tong the rest. This year ra na siya next Ano, or what year? 2014. So from 2014 until now, kaning Mm-mm. 4 areas pa lang ang inyong Yes. nai Oo. early warning system. Yes, kay murag mag-put up man mig one year every kanang kuan municipality. 1 year every 1 year, one municipality. Oo. Okay. Unsa ni siya, device ba ni siya or this is composed of kaning mga persons kaning early warning? Oo. Kung ano siya, it's a monitoring system which includes the monitoring of labot na sa kuan ang rainfall, no, sa kanang kuan, ang food prices na, ang crops,
Tapos gilantaw pud namo ang other factors such as ang mga types of diseases na around. Oo, kay di ba niingon mataganihan na food and nutrition security. So dili lang puro food availability, kung daghan gani ang mga sakit-sakit didto, dili man magamit kaayo sa lawas ang imong kanang gikaon. So pati ang mga diseases, pati gani ang gilantaw namo, pati ang mga kanang number sa kasilyas, inana ba? Sanitation, oo, hygiene and sanitation, gi-check po siya namo. Kaya naman, kay maka-factor in man po ni siya sa malnutrition rate. So, mauna siya namo nag-i-appeal. Other than that, so that's the municipal level. Other than that, we also try to ask, no, sample households. O, kay para po, makabalumoy, kung tsakto ba tong among gipanglantaw sa municipal level, ang datos ba na nakita namo? So, unsa may himuon na sa household level, mangutan nami sa mga nag-caregiver, sa mga naay mga anak na usually 0 to 5 years old. Tapos, mangutan namin nila kung sakto lang ba ang inyong gikaon sa inani na quarter. Ana. So, kung dili ba, unsa ang inyong gihimo para makakaon? So, dili na ni manggawas ang kay ma'am, nangutang mi ma'am. Or ma'am, namupo mi sa kanang among tapat balay ma'am, o malunggay, mga ba? So, those are coping mechanisms. And coping mechanisms means that there is food insecurity in the area. So, even if nakakaon ka, pero kung naapakagihimo na lain para lang jud makakaon, kuan na siya, sign of food insecurity. Unsa man gyud ka importante ma'am kaning food security dinhi sa atong lugar, dinhi sa atong nasod, di ba? Oo. Nationwide man gyud ni siya nga gihimo. Very important jud ang food security, no? Why? Kay food security manggod ensures mura na siya kung kita lang ang kung tawo lang siya ang nasod, kung dili ka kakaon, gutomon ka, dili ka productive. Pareho na siya sa food security. Kung kuha ang pagkaon para sa nasod, dili po ta productive. So it's actually, kung mamaligya mi sa mga mayors ani no, kung we start it, ang among pagstorya ani, it's an investment. Okay, when we know that there is food insecurity in the area and we are able to address it, we will have the chance to be a more productive community. So, mauna siyang among gihimo para sa kanang kuan sa food security. So, bali, kung dili secure ang pagkaon sa usa ka area, most likely, magutuman ang community. Kung magutom ang community, dili na tayo na anak ka productive. Kung dili tayo anak ka productive, kulang ang atong mga kita, kulang ang kanang performance sa mga bata sa school, and it will go on. So may tabo na siya ng padayo na lang ta magka-problema, mubalik na po na siya hantod sa para na siya na kanang kuan. Kung mag-nourish ang bata, pag ato niya sa school, dili siya makakuan kaayo, maka-perform. Kung dili ka perform maayo, dili siya ka-graduate og tarong. Kung dili siya ka-graduate og tarong, mobalik siya walay trabaho. Kung wala siya trabaho, wala siya kapalit. So pareho lang na siya. It's the same cycle na kailangan nato i-end. It involves budget ba kay, di ba ang inyong ano is one municipality Yes. Per year. So nganong ingana man nga isa ra man gyud dili pwede quarterly ingana. Kuan maguna sila, it involves a certain budget. And it involves dili man pod inana kadako ang budget niya, kay budget for the National Nutrition Council means the monitoring lang man pod and technical assistance. Pero it involves man good a great kanang kuan amount of time in terms of analysis of the data. So didto mi nagkanang invest jud kaayo nila. So kanang tabangan sila namo unsaon jud pag-analyze aning data na ilang makuha, human ato pong gilantaw nila kung unsa ba jud ang pwedeng mahimo, kay depende man pod sa type sa LGU bitaw kung unsa ilang capability. So mao na siya na medyo hinay mi growth. Ma'am Nas, atong i-connect ang kanang food security and food nutrition dinhi sa Central Visayas. Asa man ta aning duha medyo dihado, would it be sa food security ta or sa ato ang nutrition security? Most certainly, mas dako-dako tag nutrition insecurity. Oo, medyo insecure. Insecure ta sa nutrition. Kaya nga naman. So may mga factor anima. Oo. Una sa tanan man good, as I have said before, medyo secure ta kay maningkamot man jud ta mo kaon Sa food security. sa food security.
Ang problem lang nato sa nutrition kay wala ta kabalo kung unsa pang ibang pili. Ayan. So una na sa tanan. Another thing is that ang mga tao diri sa Central Visayas in the past few years, according to the National Nutrition Survey, makita nato na nagdagamay ang variety sa pagkaon na ilang gikaon. Unsa man ang variety, meaning dapat naaman tay murag 9 bato kabuok kanang food groups na gikaon. Pero gamay ra kaayong ato ang gikaon. No, so panangitan, root crops. Although karon ni balik na siya gamay, pero kadaghanan paghihapon sa mga tao sa Central Visayas dili inana kahilig mo kaon og root crops. Ang atong vegetable food na kanang consumption is medyo maba as well as fruits. So makita nimo jud na maba jud tag nutrina nagikaon, medyo mahilig ta mag-rice and mag-meat o mga inana. O kanang mga salty and sweet kana atong hilig. Nas mentality na sa tao, no? Ng pagpili sa pagkaon. Yes, murag kanang siguro kay behavior na siya na nakuha nato sa atong pag-adapt sa kanang especially diri sa syudad sa atong city life, no, especially kay fast food may duol, mas dali man siya inana, dili ta enough time for preparation. So ang nahitabo ana is more on behavior change, which is a little bit of a challenge for kanang proponents of nutrition. No, kay why? We have to kanang learn healthy eating habits. Which is why this year po gisuksok na lang jud namo ng kanang kuan among nutrition month na healthy diet going habit. For life jud na siya, di ba? So kuan. Okay na magoy healthy diet going habit. Now lang. Or karon lang kay isipan ako kailangan ako mukaog kuan. So for life na jud untang gihimo namo. So that's kanang kuan. So we need to start with the first thing first. We need to start with knowing how to choose the right type of food. Yes. Yes, correct. More, no? So, yes, tinuod. Kinahanglan gid makaibaw ta unsay mga masustansya nga pagkaon no nga para sa atong lawas Dili dito. lang kay mukaon para mabusog, mamhi sa goy, Oo. mora ba gyud na. Kaon ko kay gutom. Unsay kaon agoy. Diha na. Tinuod Dili na. man Mm. yun. Kasagaran sa doon fast food na sad ang mga tao, di ba, kay mas dali or sa mga restaurants na sad mukaon ba kay Yes. kapuyan na siguro magluto-luto Pinaspasay. Yes. because of the time sad ba. Oo. Sige more, so at this point in time, no, the floor is now open for some questions, no, sa atong mga media. Kauban sa So, media. yes, so kinsa may mangutanag una? Ma'am, tong upat ka areas ma'am na inyong giboritor, ma'am, unsa na status nila karon, ma'am? Ang status karon. So far kay pinakauna man namo gihigi kanang put up ang Buena Vista, sila man ang pinaka-active, no? The second one is in Carmen. They're starting to be active and they've already kanang started an action plan for katong among mga findings. And then we monitor it quarterly na lang every time we visit them. The Laget is relatively new. Last year lang siya namo gibutang and so far karon pa sila nag-start og kanang data processing. Ang Mualbual Alcantara kay kuan pa namo. Actually the other week lang namo jud gi-start ang training nila Unsa na mga programa inyong gihimo, ma'am? for Para makuaning food insecurity. para ma-address ang food insecurity, we try to push for kanang home, school, and garden, no? Na kanang food production. Syempre, that's in coordination with the Department of Agriculture. And then as well as ang atong mga local government units. So what we do is that since ang National Nutrition Council kay puro raman jud may mga polisiya, mga kanang advocacy in ana, ang amo lang jud gihimo para makanang katabang aning food home, school, and community food production is that we have kanang advocated sa mga LGUs. Mustorya man may kay every time we go monitoring, mustorya may kanang mga kapitan sa mga mayors. And then what we do is that we make sure na na-include ni sa ilang kanang barangay or kanang municipal or city na nutrition kanang plan. Ayan, so dapat na sila yung nutrition plan. Ang budget para sa food and nutrition survey, for municipalities.
So per municipality, per trainings lang nato, we have around, may ramang kayo budget ng ulaw ko. Oh, kamay gawin dyan siya. 190 per trainings. Oo. Per trainings lang siya. Oo. Oo, sa training lang na sila sa kanang sa municipal level and sa kanang household level. Bawat LGU, ma'am. Yes. Or 190 tanan. Per LGU lang. per LGU. Oh, per LGU lang. 190,000? Oo, gamay rin siya. Okay. Sorry kayo, mama. Kumain. Abi na ko ka ng ang katong mo attend sa training batagaan na allowance nga 190 per person. Di, ma'am. Kuan niya siya. Bali, ang atong gihimo is marag 3 days lang niya siya na training manggod na scheme wherein we help the health workers know how to ask question kayo naman tay questionnaire ana. Tapos ang atong budget pa jud lain manggod kato na siyang training sir. Pero natay laing budget para kanang monitoring. Pero sa monitoring mas gamay pa jud, gamay man mi murag 2 or 3 lang katawo ang moadto didto niya every quarter lang siya. So we have around 10,000 per LGU per quarter. Ma'am, ano man ma'am kaning every year one municipality lang. Ano man ma'am, nganong usarapan ka ano ma'am? Nganong usa lang. Kay sir, kuan gipili man jud ni nato according to kanang ang ilahang few criterias. First is ang food insecurity sa area. Second is ang kanang malnutrition rate. The third one is if kaya ba sa LGU. Ang LGU manggod ang among gilantaw. And then ang fourth food, if kaya pa pud namo na mag-monitor and mag-train. Also food, ang gihatag na budget sa amo gikan from the kanang national na kanang NNC sa gikan sa central office namo. Katong early warning system ma'am, asa to nagikan ma'am sa Gikan na siya sir sa kanang Food and Agriculture Organization, FAO. So sila may nag-una ani. So in tandem na siya with katong atong integrated na phase classification for food insecurity na gigamit sa FAO. Pero ang ato katong mas small scale kay ganahan mata na LGU level kay lisod man good sir kung kanang regional lang siging atong gigamit dili ta makakita og samples gikan dito sa ubos. Kay dili man good mag-same ang kanang atong mga situation. So you've mentioned about kaning 3 days training scheme. Unsa ang mga activities within these 3 days? And then when ni siya mahitabo, ma'am? Koan. Okay, so what happened? This usually happens during the third quarter of every year. And what happens is that during the 3 days, we invite barangay workers, health and nutrition workers, BNSs and BHWs. Siyempre, we need to invite their LCEs, mga barangay captain, and ang mga kagawad sa health and agriculture. And then what we do is we kanang teach them how to conduct the survey for the household, conduct the survey for the kanang municipal level, do the analysis, and give recommendations. So, kana sila basically ang naaanang training nato nila. So, ang part anang ilang analysis dira is that i-check nato ang mga household levels. Kung nag-cook ba jud sila, food insecure ba sila, or nutrition insecure. Make it clear lang. Yes, To make it clear lang, ma'am, no, ang i-train ninyo is ang mga barangay barangay workers level. or including na ang mga stakeholders or mga residents sa area. Barangay workers lang. Barangay Yes, workers barangay workers lang. In every municipality, we put up 5 na pilot barangays. No, so si 5 na pilot barangays, we make sure na these barangays jud kanang do the monitoring regularly. The rest kay they can kanang opt to do it or not. Pero ang katong 5 jud ang gi-make sure kay murag sentinel man ni sila, meaning they are representative of a category. So if naatay area diri na medyo mabukid, dapat naa jud tay barangay na gikan ana na area. If naatay gikan island, kailangan naapot tay barangay didto na ma-represent jud ang areas. Na, Yes, ma'am, pwede naman i-specify in terms of monitoring ninyo and pila pud ni siya. Is it a long-term nga monitoring or murag short-term lang if kuan na nga okay na pwede na sila biyaan then so how do you do the monitoring itself? Okay.
The monitoring is done quarterly by the staff of the National Nutrition Council assigned for surveillance. So what we do is that we go to the areas and then sometimes we spot check. No, if tsakto ba jud ang ila panghimo kay dili man gud nimo mabayaan dayon ang mga gi-train. No, dili man gud nimo mabayaan okay na sila. We can't assume that. So what we do is we go with them, check if they are doing the right thing or the right kanang conduct of the survey, and then we help them analyze the data. So in present times, ang tanan nato na areas are still being monitored kay they keep on asking man good for technical assistance in the analysis of the data. Pero some of them have already done the analysis, and what we do na lang is just give in inputs. No, so kana. Pero I think magpadayon lang gihapon mi og monitor sa ilaha kay ang data man gud sa usa ka munisipyo magamit sa other municipalities around it. So what we do is we share na lang pod the data sa other municipalities para pod kung dili lang katong usa ka munisipyo ang secure, pati ang mga kanang surrounding areas nila na ay kanang mapanaganahan if we find like important na mga data na kanang pananglitan makita nimo na uy in the next quarter di ay murag magutuman jud ta. So ana. Pero we haven't have that mampod pa na mga na result except lang katong sa Buena Vista na nag-El Nino. So kato pa lang. More, no? So, wala naman kitay oras na, nagkanindot na atong discussion, but kinahanglan naman kita, no, mo tapos sa atong programa. So, pangayuan na lang nato og parting statement si Miss Nasudi Soluta, ang Nutrition Officer 2 sa National Nutrition Council. Okay, so once again, Happy Nutrition Month, and I hope everybody would keep their kanang healthy diet a habit, no? Kay mao man dun ang atong gi-push karon for this month. O dili lang this month, for the whole year or the rest of your life, mas maayo po tato, and it won't hurt you po if you add a little bit of exercise para dili lang ka food and nutrition secure, para secure po ka sa imong appearance. Mula na sila. Nahuman naman jud no ang ato ang usa ka oras magigahin sa ato ang AGIO PIA 7 forum karong adlaw. So magpasalamat na lang tano on behalf of Philippine Information Agency, DYMR Cebu, Radio Pilipinas, sa My TV Channel 30. Daghan kayong salamat sa inyong pag-uban kanamo karong adlaw ug hangtod sa sunod na usab nga episode sa atong AGIO PIA 7 forum. Daghang salamat ug maayong adlaw.